Salamat! Thank you! Asawa na gid ka, Julina. Ako na gid ka. Imo og imo rigid ko, Rodel. Julina. Ano? Ano sa'yo result? Positive. Mabdos ko. Yes! Biliban ako ninyo, Bradoy. Makasinabot mo musta ng butang. Anawar no? Kuyogin mo nga mag-gym. Sus, ako mo itong asawa. Asam sugot. Gusto mong niya nga mag-healthy living good? Grabe siya ka-active o ka-conscious siyang lawas? Bisag mabdo siya, mag-gym gabon siya. Oo, pero mild ra. Perfect bigay kayo ang inyong relasyon, bay. Kontento og malipayo na sad kay ko bay. Wala ko'y pangitaon pa. Love, marag mga anak na matingali ko. Ha? Dadunti ko sa ospital. Love, ka-cute sa tong baby girl. Buyag. Liwat kay siya ni mo, love. Picture me, love. Dali. Ano na, pwede katawa siya. Video, dali. Sige, sige. Abi ng phone, love, P. Mag-picture-picture ming do, ha. Daghan na kita kayo mo pictures o video. Nahibaw ko. Kaya gusto mo guna ko nga na ako handumanan sa bata pa si Inday. O gusto sana ko nga makakita siya, nagdako niya. Kung unsa siya ka-cute. O kung unsa na to siya ka-pinangga na tuntuha. Madali. Mag-picture o mag-video tantulo. Love, naglain man ang akong lawas. Ha? Uy, nag-lose pa ba ka? Nisuka ko gikan. Oh, pa-check up ha. Pa-check up tayo. Inig, di-off na ako. Okay? Ako na lang. Kaya raman ako. Sige. Dili man mag-abot ang atong day off, good. Okay. Yeah.
balita ilan niya ako. Kaya raman ka nimo. Kaya na ako. Ako lang ibili ni mama ang bata. Hello, ma? Dong, alis sa bahay karon dayon. Kasi Julina, nakuyapan. Unsa? Unsa man din hitabo, ma? Naghatod siya sa bata kay magpa-check up siya. Unya, mauna to. Kalit lang siya ang nakuyapan. Oh, yan ang doktor. Dok, kumusta ka kong asawa? May kanser ay mong misis, sir. Unsa? Love, Yes, love. Unsa may gikinala nimo? Okay na? Komportable ra ka? kapoy naman ko, love. Unsay kapoy? Love, ayaw pagsultian na. Ikaw na pahala di Inday, ha? Og gusto na ako nga igabot niya 18. Adlaw mismo siyang birthday. Imo nang himuan og slideshow. Og ipakita nimo i-celebrate sa iyang birthday. Gusto kong makakita siya kung unsa na to siya kapinangga. Love. Naapa ka nagadlaw sa iyang Rest in peace, love. Magpakalikon ko para ni Inday. Mahal kay di ka. Ug hangtod sa hangtod kang naasay ang among kasing-kasing. Nak, wa kay plano nga mupahuway. Ha? Yan naman, ma. Ay, sukad nga wa na si Jolina.
Trabaho bay na lang yun ka, Permi. Wa na ko makakita di mo nga maglingaw-lingaw ka. Wala ko'y panahon, ana mo eh. Nak, naasad kay mga panginahanglan. Dili ka gusto magbinyo og usap? Wa pa may miabot ma. Pero kung na ako'y magustuhan, ganon dili. Kape o. Oh, ha? Ganinara ka doko kay sa mong trabaho. Ilalaksad pa nagsa. Pangapisa. Salamat kayo ha. Single mo ka? Ha? Single pa ba ng nanganog Bibian? Nagkauban mo sa trabaho? Ambot lang. Pero buutan ba siya? Kung nakabantay ko nga mura siya o naibaw ko nun siya akong mga panginahanglan. Aw, para may bawaan mo. Pagkuyap eh. Ha? Sure ka nga andam ka ng musod og relasyon? Oo. Gusto na akong suwayan. Sige. Way problema. Kay ako, wa pa man gyud ko maminyo. Og ikaw, biyudo sad ka. Suwaya na to. Hi langga sa mama. I love you kaayo palangga. Malipag yun nga makakita si Irene ining video niya sa bata pa siya. Mo niya akong i-surprise inig birthday niya. Hapit naman siya magdibo. I-send na lang na niya. Para ma-delete na ni mo sa imong cellphone. Wa ko'y plano nga i-delete ni. Bawa na rin ang bilin nga mga handumanan ni Irene sa iyang mama. Oh, mao ba? Ato na ko. Oh, asa man ka? Muuli na ko. Ha? Pa, nganong na mga namisa sa gawas? Preparation na para sa imong dibo og maday. Oh, Thank you, pa! Pwede ko mag-invite ang mga friends na ako? go ahead. Magandam day ko sa video nga akong editon para siyang dibo. Oh, asa mo to akong cellphone? Ano naman din sa hunos? O, sige pangita ni mo. Oh, Kaning cellphone? ay, salamat in taon. Kuyawan na ako eh. Abi na kugwa na. Oh. Ah, Timba. Tay pa, asa ang mga video o pictures ni Julina din eh? akong gipang delete. Unsa? Nga naman. Kay dili ka maka-move on niyo. Maong tanan nga naa siya, ma-picture o ma-video, akong gidelete. Pero nahibaw ka nga mo to i-play na ko ugma sa birthday ni Irene. Samot nga masakitan nimong anak kung imo tong i-play. Unya sa adlaw pag yun mismo sa iyang birthday. Huwag ikaw magkasabot. Ikaw may wa makasabot, Rodel. Ako na mao inia. Wa na imong asawa, patay na. Pahawa na. Rodel, Pahawa na. Ayaw pakita na ko. unsa? Ayaw ko ginang. Huwag na ta.
masaylo ako. Dili na ako matuman ng imong plano nga. Pagkito na ako si Day Irene sa mga video o pictures na to. Nagmahay ko. Nagipasuod pa na ako si Vivian sa akong kinabuhi. Di na ko musap lang. Ikaw rin na babae nga ako mahalon. Hangtod na sa akong kamatayon. Dito sa nako na-realize nga dili pa gid ko andam nga musudog laing relasyon. Og dili mahitabo nga maka-move on ko sa akong asawa kay siya rang akong mahalon hangtod sa hangtod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. And ayan, atong kanapon na to guys ang laing episode karong adlaw diri sa atong paboritong handumanan sa usa ka awit. It's Rodel and Jane story. Jane or Julina, di ba? So sad to silang guys no kay wala sila nagdugay no kay nasakit manggod ang babae guys sama sa atong adunggan no. Kung di basta-basta nga sakit no kay cancer gyud guys. Unsa gani nga klase nga cancer no? Cancer ba gani sa tutoy, sa ovary or what? Di ba dapat klase sa kuan guys sa cancer no. Pero pag sa babae is kasagaran yun ang cancer sa tutoy. Pero mawala ito guys, wala na mention kung saan klase ng cancer. Ang wrong lang diri guys no kay ulahim ang good na detect. Kung sayo lang ni siya na-detect, ma-extend pa ta na to no ang kinabuhi ni Jen. Pero maulagi, ulahin na siya na-detect guys. Maoto. Nga, wala na siya natabang no. Kompleto pamantana og malipayon si Rodel no sa piling ni Julina. Pero maoto guys, mubura kayo ang kinabuhi no. Ug walay happy ending kang Rodel og Julina. Og tuaw-taod yun siya naka-move on no. Tug na niabot na lang og 18 years old ang iyang anak guys. Pero nakauyab na siya no before 18 na ang iyang anak. Pero mao lagi to. Miskay bugtong handumanan ratanan no ang mga picture og video sa iyang asawa pero unsa ba tong iyang bagong asawa o nga gidelete man noon sa kanahan guys naagay kaso nga pwede kasaka og kaso sa iyang bagong kapuyo no. I think wala mang gori kaso no about anang pag-delete guys sa picture nga walay pahintulot no. Kung naa pa lang kasuhan yun guro ni Rodel kay grabe yun ang epekto ani no sa iyang pagkatao tungod ato no gibuwagan yun niya dayon no ora mismo ang iyang bagong asawa nga dili makasabot no nagsilos pa siya sa patay ang ay respeton tada niya no ang kabilin no sa iyahang sa asawa sa iyahang sa asawa niya kaniadto no respeton sa babae guys pero wag ibaliwala niya. What if kung siya kuno'y mabutang sa sitwasyon na inatuon niya i-delete ra po siyang bagong partner ang picture o video sa iyang bana di ba dili baga siya masakitan og natunong payutan nato no sa 18th birthday sa dibo sa iyang anak guys. Pero sa tan-aw ninyo guys kung wala to na delete gi-presentation to no video presentation masakitan ga ang iyang anak or malipay siguro mixed emotion di ba na po ng feeling nga malipay pinakita ang iyang mama o masakitan kay syempre makahinumdom pero syempre maglabi gyud ang kalipay no kay nakitaan niya. Pero di ko katuo guys no nga after all these years nag-18 na lang ang iyang anak wala siya kakita sa video sa iyang kuan sa video sa iyang mama.
So kung 18 ang iyahang anak karon nga nag-18 na 2025 sama din yung tuigan na tao nga na may cellphone 2007 noon anang mga panahon na may cellphone na for dili pa kayo common ang Android phone, iPhone, di ba? Ang sikat anang mga panahon na guys unsa man China phone, di ba? Mo rin naghari-harian ng mga tuigan no 2007 pero nindot man po noon ang quality sa China phone guys. Okay naman siya kay dual SIM na ka-video okay ra kaayo kay starting humanggot to sa nagka improve no nga teknolohiya. So haman sa isa ko kanang Nokia di ba naghari-harian dayon to ang China phone. So mao to naglagot yun po ko sa iyang bagong asawa guys o kay nagtumo nagsilos lagi. So sakto gito ang gibuhat sa iyang ni Rodel nga gibuhagan jud ora mismo para ma-feel niya kung unsa ka importante no ang memories sa iyang asawa. Ug matod pa ni Rodel nga dili na daw kuno siya mahigog mapag-usab. Never ever never diba dili na gyud siya. So kung kamo si Rodel guys sakto ba ang iyang gibuhat no nga gibuwag gipalayas dayon no ang iyang kuan. Para sa ako sakto yun guys kay hilag tunon magud siya. Magbuot-buot siya no. Akay mag-agad siya. Samot pa kay dili siya ang legal nga asawa no kapuyo lamang siya.